Hebreo Kapitulo 3. Si Jesus labaw kay kang Moises. Busa mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, tan-awa si Jesus, ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Matinumanon siya sa Dios nga nagpili kaniya sama nga si Moises nagtuman sa iyang katungdanan diha sa balay sa Dios. Ang nagtukod sa usa ka balay mas dagkog dungog kaysa maong balay. Sa samang paagi, si Jesus takos sa labaw pa kaayong himaya kay kang Moises, kay ang tanang balay gibuhat sa tawo apan ang Dios mao'y nagbuhat sa tanang butang. Si Moises matinumanon sa iyang pagkasulugoon diha sa tibuok balay sa Dios ug naghiskot siya bahin sa mga butang nga isulti sa Dios sa umaabot. Apan si Kristo masinugtanon sa iyang pagkaanak nga mao'y gipiyalan sa balay sa Dios. Kita mao ang iyang balay kun ampingan nato ang atong pagsalig ug magmapasigarbuhon kita sa atong gilauman. Pahulay alang sa katawhan sa Dios. Busa, miingon ng Espiritu Santo, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios sa adlaw sa pagsulay didto sa kamingawan. Didto gitintal og gisulayan nila ako bisan kung nakita nila ang akong gibuhat sulod sa 40 ka tuig. Busa, nasuko ako ni adtong mga tawhana ug miingon ako, kanunay silang nagdumili, wala gayud sila makakat-on sa akong mga paagi. Napungot ako og nanumpa, dili gayud sila makasulod sa yuta diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan ug dili matinihuon nga kasing-kasing. Mauunya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo, kun magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hantod sa katapusan. Sumala sa gaingon sa kasulatan, kun makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. Kinsabay nakadungog sa tingog sa Dios ug misukol kaniya ang tanan nga gipanguluhan ni Moises sa paggula sa Ehipto. Kinsa may gikapungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig ang nakasala nga nangamatay dito sa dapit nga awaa sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayud sila makasulod sa yuta diin ihatag unta niya kanila ang kapahulayan. Kinsa may iyang gipasabot ang mingsukol kaniya. Busa, nakita nato nga wala sila makasulod kay wala man sila mito.